preparasyon sa kapistahan sa mga Birhen sa Carmen o sa Brown Scapular. Karon start and 3 doom, so pwede pa tatulog ka adlaw in preparation for that. Unya, karong adlaw sab nagpakita ang mga Birhen sa Fatima, nga gipakita niya ang mga bata sa impyerno. Morning apparition nga gipakita sa mga Birhen ng impyerno sa mga bata. Ay nung danini, ningkamot yun sila sakripisyo kay kita sila on sa impyerno. Dini karon sa ebanghelyo, kuyaw kayo ang gisulti sa Ginoo kay ningon siya nga ang gidala ko dili kalinaw kundi espada. Ang gipasabot sa Ginoo diri nga kalinaw kanaramanggong lumalabay lang ba o tawhanon lang nga kalinaw. Apan ang espada po din yung gipadala dinhi kay mao po nang atong pagdesisyon sa unsa gyud ang makapahimuot sa Ginoo sa atong paruganan. Ug mo na nga murag gyud siya espada kay puputol gyud siya bisag relasyon, bisag kuan kay mubarog man gyud ta para sa Ginoo. So manang nisumpay din sa Ginoo po ng relasyon sa amahan, sa kinsay mas nahigugma sing anak, sing ama, kana na sulti din niya kay sumpay ra man ni siya aron nga wala gyud relasyon nga babag sa atong pagtuman sa kabubuton sa Dios. Amen. So mo gini ang hagit nato no kay dili man bad ang mo padayon ta og kanang pagigugma sa atong mga minahal, pagtahod nila kay gihatag sa Ginoo nato. Apan dunay mga higayon nga kinahanglan mo pagkita sa tanga mas labaw ang Ginoo kay kanila. No? Kana nga desisyon ba no? Namo yung mga pagpili usahay ba nga musugyot sa niya itong mga minahal nga inaniun na nato ni inaniun na dili kay mo ni kabubuton sa Ginoo. So mulabaw gyud no ang relasyon nato sa Ginoo kaysa relasyon nato sa atong mga minahal sa kinabuhi. Og mo ni nga tinuod yun nga alagad sa Ginoo, bahalag mawad-an siya gigala, bahalag mawad-an siya og kanang sumusunod. Samas tong Ginoo ningon sa siya nga unya kamo mo lakaw sad mo human atong gisulti ni atong pahin sa Eucharistia bitaw nga murag lisuda sa ni buhaton ning pakanon to niya sing lawas ug dugo murag kanibala ni yan ningon ang Ginoo unya kamo mohawa sad mo yan ningon San Pedro nga Ginoo no ang kinsa ba kami no ngano mo palayo man kami ikaw man nga naay kinabuhing walay katapusan ay may nang pulong ang dalaw kinabuhing walay katapusan. Ug man nga atong gibuhat no nagpaduol ta sa Ginoo kay siya may naghatag nato ni nga kahayag ni nga giya nga sa atong dungog karon nindot kay nga pahinumdom sa Ginoo nya gantihan niya tong mga nagpasidungog sa mga nagalagad kaniya, sa mga sumusunod kaniya. Kitang tanan sa bunyag, sumusunod mo nang makatukod gyud maayo ani atong simbahan kung magtinabangay ta. Ug mao ni ang panawagan sa simbahan nga sinodal nga pagpanaw kay aron nga matukod ta usa tinabangay musamot og kadako atong mga maayong buhat, mga merito sa kada nagabot nato sa langit no. Ato nang makaplagan nga di ay kanindot ning atong paningkamot nga magtampo para sa kayuhan sa tanan. Kaya pulos man ta mga alagad niya. Kung ato ginimpuy-an, musamot yun ang atong mga piniling, mga merito o grasya sa pag-ugmad na mutubo yun everyday. So, muna atong paningkamutan. Uban sa pangama sa mga santos, labi ni San Enrico, karong adlaw, no? Saint Henry, sa kahari nga matarong gid siya no nya yung gitukod ang simbahan sa iyang kaharian, dili lang ang iyang mga interes kundi ang sa Ginoo gyud ang giuna dayon ang iyang gingharian nangalagad sa Ginoo. So siya gyud ang nindot kang panigingnan nga to serve is to reign no mo na nga ining haria kini siyang klase sa hari mao ang gikinahanglan nato karong panahon na no nga unta ang mga nasod unahon nila ang Ginoo. Doon naman siya puno yung mga
leader karon sa atong mga nasod nga Katoliko nga ni pahinungod po sila sa Ginoo jud. Nya hinaot nga daghan pa no sa atong mga pag-ampog paningkamot nga makabig sila sa paghatag og kanang pasidungog yun sa Ginoo una sa tanan aron nga ang nasod makabaton og kalinaw, makabaton og tinuod nga angay-angay sa mga gikinahanglan o sa panalangin mapuno gumikan sa paningkamot sa tanan. No, so sa atong nasod labi na gayud no kinahanglan kita ani kay ang corruption ug uban pang mga lain-lain natong kahilig nga ni sukwahit ni bitaw sa saktong nga hanay sa usa ka nasod labi na sa atong pagtagad sa Ginoo o sa mga nanginahanglan. Ano ni dako ni nato nga responsibilidad hinaut nga ato sa ning matubag. Nya uban sa pagsulob nato sa Brown Scapular nindot kaayo kay ang saad ni mga Mary ani tubag ni sa gipakita dito sa impierno nga mga bata nga kung masulob ta sa scapular maluwas kita sa kalayo sa impierno. Amen. So muna nga kamot ta kini pagsulob nato sa scapularyo di nato kalimtan at the same time ato sa tiyang palagman sa atong pagsabot nga kilikos kini sa atong liog ug sa atong abaga kini nagsabong aron nga atong mapas-an atong mga krus matag adlaw. Unya kita maiya sa Ginoo pinaagi sa mahal nga Birhen. Manindog kitang tanan. Kung matinud-anon kita